Oops, me again, Dong Kirig, panibagong adlaw, panibago na pong adventure. For today's video, magluto day ta karon og baka. Nakakita man na among gitadtad o mao na among lutuon karon. Pero ikaw ay sigtaw-tanaw dia ay sikitop-kitop ng baba nimo. Tabang-tabang po dire kay gamay-gamay lang betong lutuon, mga isa kalaton. Oh, tama na. Mao na natong lutuon karon, isa kalaton pero timo-timo lang naton na guys. Og mao na ni ang human natong tadtad. Pag human ni, ato na po ning lutuon. Tapos ay magtadtad sa taglamas kaman. O tadta na tog sili, sibuyas dahon og isa na natog ang kawa. Gipainit atong kawang kaldero. Uy, kaldero? Unsa man na? Kaldero kawa. O pag human ilunod na nato. Tapos pakuratan lang nato ni. Dinali ang manigluto sa kaman. Ano kailangan pa dugay-dugayon kung mga pas mo ta, patay ta da, kirig-kirig ta. Pinakurat mangluto, edi tsadan! Human na sa kaman. Human na tagluto. Pag human na tagluto, di ukay-ugayon. Pag umag-ugay-ugay, sa prepare na punta. O, finished product da yun. Nga na pagluto sa pinakurat na luto. Di na dugay-dugayon. Kaya kung dugay-dugay ka, wala. Patay, pas mo. Pas mo ang mga kugihan. Buhi ang mga tapulan. Sa kaman, tapulan? Lutuan ka, lihukan ka, agoy. In your dreams. Oh, yukara na tag-unan yung kilig ko. Ay, paspasag yun ang kamuta eh. Oh, sige na. Saan ilat ninyo? Yukara na gani mo, di pa dyan mo mulihok. Grabe na lang yung katapulan. O, pangagda po diya dong. Sakaman. Ika mangagda, di ka mangagda. Sakpaon na ka karon. Pangagda ba? Lingi man, ligo na umilingi. Umili pa, mara yung ganig korek. Ay, ano ba? Pangagda po, kay ika mangagda, sakpaon na ka. Na hungit agoy leke man siguro ka dong kabulok ag monitor na imong ihungit sulod og hungit kung masulod ba ay nako tanga jud gipadayon jud hungit hala kabaga na lang jud naong nagpahambog pa mura ganig siya nagluto tapos agda-agda napay palingi-lingi kunuhay palon ingnon alagi usban ba jud mura jud siya nagluto uy maluoy ka ang pagkaluto dayan ni mga kadong kuan din ni pagka-style mga pulutan style pag kung mag-inom-inom dami pwede siya gamiton pampulutan kay halang-halang man para sa mga hubog og mga palahubog pero pasta sa mga inom-inom kay dili man ni sa mga palahubog ang pagluto kaon-kaonon lang man ni timo-timo limang kag isa ka platon igura timo-timoon ingana mi ka mga mukbangers hala sige Dong Kirig padayon da si mong pagkaon murag di man gid ka madisturbo kuan diha og diri na lang di atong kutob ang ato ang video og daghang salamat. Please like, share and follow para sa ting-munting kasiyahan. Pero tuloy-tuloy naman ako nga pala si Dong Kirig. See you for next video. Bye bye.